Kini nga pag-ampo alang sa tanang biktima sa mga kalamidad. Magiusa kita sa pag-ampo alang kanila. Ginoo among mangluluwas, nga puno sa gugma ug kaluoy, nagampo kami para sa tanang biktima sa mga kalit ug malisod na panghitabo karang panahona sama sa linog, bagyo, baha, sunog ug uban pang kalamidad. Palihog dig-una sila, tabangi sila nga makabangon ug hatagi og kusog sa matag adlaw. Panalipdi ang mga wala pamaluwas ug tabangi ang mga pamilya nga nag-anto sa kasakit ug pagkawala. Amahan namo, nagpasalamat usab kami sa imong pagpanalipod sa mga nakalingkawas sama kanamo. Salamat sa grasya ug kahigayunan nga makapadayon kami sa pagpakabuhi. Nagpasalamat usab kami sa mga manluluwas, mga voluntaryo ug tanang nagtabang nga walay pagduha-duha, naghatag sa ilang kusog ug kasing-kasing alang sa kaluwasan sa uban. Ginoo, among gisalig kanimo ang tanang kalisdan ug naglaom kami sa imong dakong grasya ug kaluwasan. Amen.